Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Pro Veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo sa kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karamay ka lang nga Biyernes og pizza uno na. Buwan sa Mayo tuig 2026. Straight to the point. Pasas panahon mahigala na humanagid ang buwan sa Abril. Og nya na ta misud na ta mahigala sa buwan sa Mayo. Mayo uno na gyud mga suking tigpaminaw. Ika-124 nga Labor Day karon ang gisaulog karong adlaw. Hinungdan nga holiday ang tibuok nasod. Straight to the point. Adlaw mga higala sa mga mamumuo. Mao ni ang adlaw sa mga trabahante. Atong hatagag pagtagadro nga buntaga makigsunan ning atong pagaban-uban sa atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Ug point. unya mga higala hatagan ta sa pagtagad ang nagkadaiya mga issues atol ni ining Labor Day mga higala. Kay sa atong pagsaulog mahigala ining adlaw sa mga mamumuo nasayod tas kamatuoran nga lisod mga higala ang kahimtang sa mga pamuo karon sa nasod. Labi na sa krisis mga kahigalaan og daghan sa ang mga retrenchment nga nahitabo. Doon na mga higala unemployment rate nga gikan sa 5.8% niadto mga higalang January og karon mas ni daghan pa ang unemployment rate mahigala sa nasod. Straight to the point. Plus, doon na pa'y daghang mga retrenchment, bunga mga kigalaan o resulta sab sa padayon nga krisis tungod mahigala sa gira sa Amerika o inguman sa Iran. Straight to the point. Nagatanig pagtagad lubutaga mga kaigsunan sa atong pagbaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the O point. hinaot pa unta mga kigalaan nga magpadayon ang pagtuki sa kahapsay kalinaw sa Middle East nga unta mahigala magmalampuson gumikan kay samtang naa pa sa panagsabot-sabot nga stage medyo volatile pa kaayo mga higala no ang kahapsay o kalinaw mga kahigalaan gumikan kay sa pagkakaron mga sukin tigpaminaw medyo talandugon paghihapon ang panagsabot-sabot sa Iran, Israel o Amerika labot sa makinini ang malungtaron nga kalinaw diha sa Middle East. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutagas tubad uman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang lain-laing mga cause-oriented groups andam usab karong adlaw nga dunay mga kalihukan na karong buntag dinisdak man sa Subo nga dunay common nga panawagan nga mao ang wage adjustment taliwa sa pagtaas sa presyo sa mga palaliton karong mga panahona. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga mga kagilaan sa tubaban uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Di point. malalay mga higala nga daghan ang mga nawad-ag trabaho o nya katong mga dunay pa yung mga trabaho may higala doon na po'y problema mga kagalaan sa ilang mga sweldo aton nihatagag pagtagad sab karong nga buntaga sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin suspects paglugos atong usa ka 11 anyos nga bata sa kalunasan gituhuang gitorture base sa daghang bunog sa iyang lawas base kini sa resulta sa gipahigayon nga pag-utopsi. Straight to the point. Katanig pagtagad robutaga mahigala. Mao ni ang katong mi-rape mga kahigalaan sa usa ka 11 anyos nga bata. Di nagpatabang nato diri sa Sibianan mga kahigalaan kadto intaw nga amahan og ang lulo sa bata. Nya ato na follow up mahigala ato ganing na interview tong hipi sa Guadalupe Police Station og paspas sa ilang mahigalang pagpahigayon og hot pursuit operation. So ang baong tao mga kahigalaan kadto si Prahis Enriquin, no? Misibat mga kagilaan dito sa may south nga bahin sa Cebu, misibat sa Negros, o niya misibat sa Manila. Dito sa Manila mahigala maatangi sa may pantalan nga area. O dito na mga higala nasakpan sa atong kapulisan mo na nada pagbalik diri mga suking tigpaminaw. Gumikan ni mga higala sa ato sa nga pag-follow up sa DYHPRMN Cebu. Labot sa reklamo atong amahan in town sa bata mismo o sa lulo sa bata nga personal nga nianhi sa atong Sibianan. Straight to So the ato point. mahigala gi-pressure sa nagapulisan mga higala labot ana. Labi na kay bata in town mga kahigala nang na-involve. Og tuod man mga kaigsunan nadakpan to na priso mga higala pero sud sa prisuhan
Dakong katingala mga sukid tigpaminaw hasta gani ang inahan mga higala pod sa niining suspect kay sa pagkamatay mga higala giingon nga cardiac arrest. Pero pagtan-aw nila Putin daghan ng bunog. Straight to the point. Kanta ni pagtagad ron mahigala unsa may resulta sa pag-utopsi. Ato ni hatagag pagtagad ron butaga sa atong pagbanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas gabahin sa mahigala Konsyal Joel Garganira na balaka nga masubli ang trahedya pagkahugno sa mga basura mahigala sa Binaleo landfill karon nga nabalik na kini sa ilang operasyon. Straight to the Wa point. pa gani mahiman mahigala ang investigasyon sa DENR kay dunay daghang namatay na tabunan sa basurahan. Pero karon ni balik na mahigala sa ilang operasyon nga wa gani kahibaw ang konsiho sa Dakbayan sa Subo. Straight to the point. Yawa no, nagimok-gimok man lang mo diha. Straight to the point. Katanig pagtagad ro butaga mga kaigsunan. Unsa may buhaton karon sa siyudad sa Subo ining kalakiha? Sa konsiho sa Dakbayan sa Subo ining kalakiha nga mura man mahigala og ni lahos-lahos man lang ni sila og operate without the permission mga kigalaan og bisan pa nag FYI na lang. FYI na lang sa syudad. Straight to the point. Murag dakong insulto ning kalakiha mga sukitig paminaw. Labi na nga ang syudad may dunay gahom pag-issue og business permit. Niining maong negosyante mga higala nga gipanag-iya kining negosyo sa basurahan. Gipanag-iya sa dato sa mga higala nga si Rason. Straight to the point. Nga unsa may mahimo karon sa city government ani. Katanig pagtagad ro butaga sa atong pagban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan ang Department of Foreign Affairs ni hulagway nga gikan sa usa ka respetado nga diplomatic source ang impormasyon nga tuan na kuno sa Paris sa France si kanhi kongresista Saldico. Straight to the point. Patay ning istoryaha may gala respetado nga diplomatic source kuno day. Sa pagtuo sa mga tao ana nga mismo ganit sa presidente BBM Bongbong Marcos nahimo namang reporter aning kalakiha. Siya man mismo may ni-report nga nadakpa na si Saldico nana kuno sa Czech Republic. Naon sa baday nga wa man ma-check in nahimo man check out. Abi mahigalag nana sa Czech Republic, abig na check in, na check out man. Atong pagtagad ro butaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. sa laing bahin mahigalang impeachment complaints, batok ni Vice Presidente Sara Duterte posibleng butuhan na didto sa plenaryo sa Ubos Balay Baloranan sa ikaduhang semana sa buwan sa Mayo. Straight to the So point. within this week mga kagalaan medyo di pa ni malagmit next week day. Malagmit no next week or next week ilaning butaran mga kagalaan ang mahitungod ni ining impeachment complaints batok ni Vice President Sara Duterte. So diri mga kagalaan sa House Committee on Justice wala na makurat ang mga abogado ni Sara nga mao gini madangatan no kay in fact kini mga tawhana mao man ang namirma mahigala unya makita man nimo mga kagalaan sa unang impeachment complaint nya makita sa nimo sa pagkakaron nga ila mahigalang daw na railroaded mga higala ning impeachment mga kagalaan nga hearing diri mga higala sa House of Representatives sa may House Committee on Justice. Straight to the point. Kay kung imong mabantayan mga sukid tigpaminaw porbida ang ila mga higalang trabaho nga pagtan-aw lang sa probable cause apan ila man mahigalang gipaninguha nga ma-improve ang mga ebidensya. Pero mo lagi na sa ilang kabahin sad do na po sila argumento mga sukid tigpaminaw nga ila pod mga higala no nga aron tuuhan sad sila mga higalaan unya dila pon gi-argue mga sukid tigpaminaw na mao ni no so kinini ang nabutuhan na o doon na probable cause. So human ana ipasa nga to sa plenaryo, butuhan mahigala sa plenaryo kung makakuha og 1/3 votes, isa ka na ang articles of impeachment ngadto na sa Senado. Straight to the Ang point. Senado mo convene na mga higala isip impeachment court. Dito na mga kigalaan ang kumbate, ha? Kaya diri mahigala sa House Committee on Justice, wa man mutubag mahigala si Vice President Sara Duterte o iyang mga abogado. Kay medyo alanganin sila mga higala sa proseso diri mga higala sa House Committee on Justice. Straight to the Di point. man sila makahimo pag-test credibility mga higala sa witness. Sa mga witnesses nga ipresentar, so huwat lang sila ngadto sa Senado. Straight to the Ang point. sunod pangutana ani do na by number nga makuha diri sa plenary, ha? Malagmit do na inday kay 1/3 naman nakuhaon sa plenary sa House of Representatives. But ang sunod pangutana do na by number ngadto sa Senate nga igong makakonbikto ni Sara.
Straight to the Mo ni point. ang sunod nga pangutana tagan tanig pagtagad ro buntaga mahigala ug mo ni atong kulom sab karon nga buntaga nga ang sa kulom na to sa pamantala ang The Freeman nga kining impeachment mahigala batok ni Vice President Sara Duterte dili lang ang Vice President is on trial ani mahigala kundi apil ang Senado on trial sila mga sukin tigpaminaw. Straight to the Ato nang point. i-discuss karon nga buntaga sa atong pagbanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas nga bahin sa abroad, US President Donald Trump nagpaabot og tubag sa Kongreso sa giplano nga military operations isip kabahin sa pagpressure sa nasod sa Iran. Straight to the Wala itong point. giingon mahigala nga labihan pa ka talandugon kanang kahapsay kalinaw sa Middle East pero naghinaota na unta tuloy-tuloy na mga sukid tigpaminaw karon ceasefire mga kaigalaan gumikan kay dunay padayon nga negotiations o hinaota mahigala nga tuloy-tuloy na aron nga ang mga kanasuran in town labi na kita sa Pilipinas nga grabe sang naapektuhan gumikan mahigala sa presyo sa mga produktong petrolyo nga in town makalingkawasta ni ining mga problema mahigala mo nang hinaota nga magkasinabot unta kini mga nasod mga kaigalaan ni ining problema mahigala sa Middle East. Straight to the point. Kini og uban pa mahigala nga hisgutanan. Next week day musaka na pod, no? Musaka og piso. Ngadto sa 3 pesos ang matag litro. Sus Ginoo ko, balik na pug saka mga sukitik paminaw. Paita ining sitwasyon na mahigala ni ubos nya musaka, mo fluctuate ni mga kagilaan. Pero ang atong panghinaot unta nga tuloy-tuloy na mahigala ang pag-ubos ni ini kung ugaling mga sukitik paminaw makabot na ang malungtaron nga kahapsay kalinaw diha sa Middle East. Straight to the Kini point. guban pang mga iskutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Sa